Mga kapobre, tawag na kong kapobre kay pobre minsab ko. So mo ni ako lang ning gi-upload karon daan kay para makapusta mo sa STL. Kay kung dili kung mag-live kog ko ani good nga malangay sa kog istorya sa katabian lagi taon. Di na mo kapusta sa STL para nangyari ganihan, igawa sa STL lang ako ang gipaminti ninyo. Nya wala gani mo kapusta kaning gawas naman wala po kahumag vlog, di ba? Katong nigawas gani ang 203 nigawas tapos wala gani mo kapusta day ato STL. Sa STL ganyan buntag katong sa to ni gawas ay sa akong maintain kalimot ko. Pamintin ako ninyo gani. So karon kay April 08 2002 sa una ko pagsitaan 2002 then iso po suwat na ko 2000 ang previous na to karon previous result 2 p.m. is 203 tapos 5 p.m. is 367 tapos 9 p.m. is 575. Ako mutugan dyan yung tinuod kining 575 wala ko gitagaan ani sa lucky number, wala ko nahatag na pala lucky number ani, wala ko nahatagan nga lucky number aning 575 so wala ta ani mo daog. So kini diri dapita na ini daog diri lucky number kini pag result ani ni kiri sad siya na assign ni daog sa lucky number nahinumdum ko pero kini siya wala ko nahinumduman nga 575 nga kung gitagaan. So ang code sa 203 is tangan ako ni code ha. Basta pusta yung STL kay mo gawa sa STL 698 ang iyang code sa 203 825 ang code sa 367 ang code sa 575 is 757. Kung doon ay ganahan mo pusta aning code pwede sad sa STL ay ang sabay kapag suwatan today previous morning nga previous ha 203 code is 698 367 ang code is 825 ang 575 code is 757 pusta mo sa STL jud. So arita sa sit E
Sit E ta ha. Sit E. So, mao na ang sit E ha. Sit E. Pusta ay pusta sad mo sa STL. Ni-vlog ko karon, ni-upload ko karon kay para makaapas mo sa STL. Pare ganiya, nag-live ko ni gawas ng akong number. Wala mo ka pamusta kasi tabi lagi si Alona. So, ari na punta sa sit B. Ganiha guys, liga sila kong numero. 357. Ani gawas is 367. Ligas kayo. Tunga lagi diferensya to kung ganihang gikuan. Always rumble jud mo ha. Sit B. Dito sa sit B ha. Nya screenshot kaya ako nang i-delete. Ay dire sa sit C. Sit C ta. So to 6-1 ni siya, to 6-1 to 1-6 1 4-6 mo ni siya ha sa sit C na ta. Tas 4-1-6 2-6-1 2-1-6 is 1-4-6. So ako nang ikuan ha. Noon sa man dito sa akong gikuan gitrapo na ko kayong trapo mis lamisa. Wa may tissue good sige ra good. Okay. So dirita sa gusto lang ako na sa gusto lang mag triple. Sa gusto lang mag triple 2 2 2 3 3 3 4 4 4. Kaya wala pa may gawas ang kuan mag triple. Maintain. Kung katong vlog na ko na gabi, gahapon, o itong sungadlaw, na-maintain dito, balik ito yung pusta. Kaya takabawag mo gawas to.
Kada vlog na ko maintain 3 days niya. Muna i-maintain nyo 097067 3 days. Tas ay kalimtin ninyo kato kung pamintin ninyo nga 375 tong pamintin akong 318 balikin ninyo katong gahapon na ako nag-vlog kining 375 318 akong paapas dipinsa 583 o 619 dipinsa. Dipinsa na itong 619 o 1 2 5 basig mo gawas og mga 1 to 5 kabuntag baya mao ginay mo gawas ay pertigyong kuana. So dinhi lang ko kutob. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay nako, manghatag og code number o lucky number og mas buntag nya. Ako ni gituyo karon og vlog kay upload kay tungod di na lang para ugma di na lang ko mag-vlog og number unya para makaapas mo pusta sa STL. Kay mo gawas mang number STL, di mo kapusta. Nya malangay ko vlog, di na ko mahatag ninyo dayon. So, sa pakadit basig makalimtan ninyo, natagaan naman dayon mo 538 og 538 ta inyo kalimti rambula, always rambul jud mo ha, always rambul. So, dini na lang kukutob. Daghang salamat. Basta rambol para walay mahay. Daghang salamat sa naminaw na ko karon ug sa paliho gayo lang taon niyo i-skip ang ako ang patalastas. Malihog lang ko ninyo kana ramay akong gihanyo ninyo nga di lang i-skip. I-skip mga inyo pabuta lang mga 2 minutes. Okay na 2 minutes to 3 minutes. Daghang salamat niyo. Bye. Bye. Ang hinaot ang daog-daog kita tanan.